up, Super Fam? Super Migubay is in the house again, and for today's istorya, sige lang gyud ka istorya kay ugma po lain na po nga adlaw nya wala po tay lakaw kay medyo nagkuan na po sila strict na po balik diri sa Negros Oriental, so wapa jud tay laag Super Fam, no? So all about this day, this ining kadlaw na mag-istorya ako kabahin sa kabahin na tong mga Pilipino ba, itong sa mga Pinoy god nga proud ta sa itong pagka-Pilipino nga mo ta Pilipino ta nga nalahi ta sa ibang nasod, lahi ta sa lain nga nationality. So Super Fam kani adto sa una na magina istorya kabahin anang mga Pilipino, no? But akong gihunahuna tong sa una sa mga istorya sa Katigulangan, no? Kaya ang istorya sa Katigulangan kanang nay mag-inom-inom nya muduol man pud ana kay makalingaw man ang istorya sa nagmamula na ning mga nawo, mga hubog na. Malingaw po tayo ng istorya, pero ito mo apel na chat kay medyo isod man po. So super mo na siya na ang ilang istorya sa una kaning Pinoy, ang ilang nabalaan sa una nga nationality, ang ilang sige istorya kanang Pinoy, Hapon o kaning Amerikano. Mo gila ilang sige balik magkontes-kontes kuno na ang Pinoy, Hapon o Amerikano, magkontes kuno na din. Nakamotoy one time nga ga-contest ang Pilipino, Hapon ug Amerikano pagahiay og ulo. Kanang gahig ulo gyud. So mo ni sila ang ilang gibuhat. Super Fam kay ga-contest man sila. Nagkuha sila og koime, which is kana karon koime. Sa una koime gitawag na nila og koime na tawag sa una. Karon gitawag na siya og referee. Dayon nagkuha sila mga promoter, nag-organize gud sila og event itong adlaw nga kanang paghayo og ulo. So ang ilang gibuhat nga contest paligsa or kuan nang kanang gihimo nila nga competition ang paghayo og ulo in a one day. So sa adlaw nila gibuhat sa adlaw ila tong gihim-an jud og time og panahon nga kanang 15 jud kuno ang pinakagahig ulo ang Pilipino ba, Hapon o Amerikano. So mo na Super Fam nangabot na ang mga tawo, naabot na ang promoter, ang koime, ang tulo ka contestants ang Pinoy, Hapon o Amerikano. So mo to Super Fam kay paghaay mag-ulo niadto sila taas kay building. Sa taas ng building niadto sila. So ang referee na po dito sa taas, di mga tao sa taas lalong gahangad ana. Ganang tao. So mo na siya ang una nga ni insist nga gahi ijag ulo nga di gyud kuno mabuak yang ulo si Hapon, ang Japan nationality. Layat po siya. Layat siya pag ingon may 1, 2, 3 layat. Pag ingon og ulo, layat din ang Hapon. Tugdon siya ta. Pag tugdon siya ta buak ulo. So, naingon ang referee ang koime, wala na. Out of the competition na si Hapon, napil din na siya. So, ang ikaduha po, ang Amerikano, siya na po. So, ni-introduce na po ang koime nga, mauni siya, ang Hapon, ang American nationality na po ang mulayat. So, puto sa Super Fam, pag ihap na po, pag abuod to, nilayat na ang Amerikano, pag tog doon, boom, buak ulo, kaya gipaon na mga ulo. So, Super Fam, ang last but not the least, ang Pilipino na yun ang kinatapusan yang gi-endorse. So, yan ang gisulti sa kadaghanan. Gamon siya Pilipino, ang kinalasan nato nga contestant na ining competition which is ang gitawag og pagahiay og ulo. Dadi gyud kuno mabuak. So, niingon ang kuya to nga muna siya ang Pilipino. So, ang Pilipino ni kuandayon siya kanang ni punta din siya dito, barog din siya dito sa may kilid sa may building. So, pag ingon na, sige, layat na ka, pag-ihat na ko, 1, 2, 3, 1, 2, siguro yung minatag pa, 3, pag yung 3, wak magiging nilayat ang Pilipino. Ang kuya, sige na yung layat na, mga tao po, sina, layat na, palakpakay na sila tanan to. Palakpakay na ang mga tao slalom, ang kuya, promoter, galantaw nito, palakpakay na sila, kay mulayat na siguro ng Pilipino. Kay, kahit kong punong ulo, do, kay pag, sige na, ang kuya, sige na, sige na siyang force nga pala ito ang Pilipino. Iya siyang gisultian nga, layat na kay ikaw na pinakalas, ikaw na daw gani. Layat. Sige, layat. Pag ingon niya, Pilipino, di mo layat, gahig ulo, alok sus niya. So mo siya Super Fam, ang Pilipino din nakadaog kay gahig ka siya og ulo. Ay, wa man siya dito, gahig ka siya sala. Pero
kato siya super fam no. Kuan lang to siya anang istoryang inuman lang ba kanang istorya o kanang mga anak ba masyad. So ang lesson to be learned ato kita mga Pilipino jud may pagkagahit gyud sa labutan. Mao po lang uban na maka-express po ta kita mga Pilipino gahig ulo, di ba? Like karon, like ani nga pandemic. Isang giingang bawal nang mugawas sa balay us kabuk towers pa sa pamilya pagawsom. Manggawas jud. Like anang manulod og kuan, like manulod og mga kana manoroy walay face mask bisan pag face mask na gahig gyud ulo, gahig gyud gahig gyud og gahig gyud sa labutan ba mga gahig gyud mga gahig sabton ana ba. Muna siya nature natong Pilipino, di ba? So, super fam, para okay man ang pagka-Pilipino na to, mas proud man yun ta ana, but kana atong pagkagahian ulo, di lang gid unta nato in nature, no? In nature ba kana isigihon ba kay brag kita man po mabad influence pud ana pud sa mga gagmayng tawo, sa mga gagmayng bata. So, ang ato ana super fam nga kung unsa ang nakatala sa atong pamalaod karon ining hitabuan, ato lamang sundon. Kung moingon nga mag face mask, magalakaw-lakaw, mag face mask na dito magpagahis to. Okay. Kung magpakahit tas atong ulo, which is pareha atong mga kuan na kompetensya sila, although kato sila mga humok ito sila mga salabutan kanyang ayat man no. Magahit kahit maguntos na para nila, but lisod lang po yun naon nimo nga magtuyang lang po ta ba. So kanang ato nga kung unsay pamalaod na to karon mo sunod lang ta, di lang ta magpakagahi ba sa atong una-una sa putok nga di ta magpa-spoil kung baga. So mura to siya super fam ako i-share ninyo ni ining kadlaw na kay kadlaw man jud sige. Anson become normal na gid unta ta para makasuroy na ko din makauli na pud ko sa amo sa manuyod kay medyo mabinay to manuyod makes me kung ako mag-drive hinay lang ako mo drive mga abot yun na siya half hour or 1 hour para na ako mag-drive kay safety first man akong ginahuna di man ko magpapusog dalagan kay isod. Muna to super fam and salamat sa pag-uban nako ni ining mga bila na kabulan from January until now, and then salamat sa pag-support and so kung naka-subscribe please subscribe, hit notification for updating ka sa aming vlogs nako and thank you.